Mabulahang adlaw kanatong tanan. Magkuyog na pudta kita isip usa ka dakong pamilya nga overseas faith witnesses para sa usa na pud ka mahinungdanong bahin sa atong paglakaw uban sa pagtuo diha ni Hesukristo. Malipayong nagdapit kanatong tanan sa pagtambong ug pag-apil sa atong tinuig nga Philcom retreat ug ang tema mao The Eucharistic Life. Matag alas 7:45 sa gabi, sugod sa Oktubre 16 hangtod 19, 2023, tapuson ko ni og usa ka Filipino Mass sa Oktubre 2022-2023 sa alas 12:30 sa udto. Magkita ta ni Father Eugenio Juanilo Lopez, OFM Camp, dinhi sa St. Mary's Catholic Church, Dubai.